Taliwa sa kamatayon sa sakop sa Drug Enforcement Police sa Konsolasyon, nainganyo karon ang iyang kauban nga magpadayon sa ugot ka kampanya. Napasakana sa bugkaso ang kauban sa napatayng suspect. Anong report ni Nico Serino. Pabilin nga gihaya sa ilang balay ang patayng lawas ni Police Staff Sergeant Kirby Clyde Alinsog nga napatay sa verification sa ilang operation batok sa usa ka drug personality. Sa Hunyo 18 gitakda ang lubong sa pulis. Matud sa iyang hepe sa Konsolasyon, nakahatag na sabog assistance ang kapulisan sa nailong pamilya ni Alinsog. Cebu Police Provincial Office, the regional headquarters and our national headquarters, nagbigay na po sila ng agarang tulong, financial assistance sa bereaved family. Aminado si Sebrero na apektuhan ang ilang organisasyon sa nahitabo sa pulis. Apan di kini matud pa makapabugnaw sa ilang gihingusgan nga kampanya kontra sa illegal nga drogas. Lumoral po since nawalan kami ng tropa, but we're trying to move forward, to move on from that incident, at tinitik na lang po namin na yung sacrifice na ginawa ng tropa natin na si late Staff Sergeant Alinsog ay hindi ma-put into waste. Sa kaso ni Alinsog, napatay na ang suspect sa pagpusil sa pulis atol sa gihimo nga follow-up operation. Apan ang duha niini ka makauban sa suspitsado nga napatay, gipasakaan na sa bugkaso tungod sa nahitabo sa pulis. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.